Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Agkaron di ay is Friday. Last day ron sa pagpanghatag o mga pensyon sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. August 12, 2022. Mauning adlaw nga last sa pagpanghatag sa mga pensyon sa senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Maunig mga barangay nga gipanghatagan karon August 12, 2022. Ang barangay Santa Fe, barangay Kahagnaan, barangay Caridad Norte, barangay Luwan, barangay Waterloo o barangay Esperanza. Okay. Maunig kuan ka barangay ron last nga papanghatag pensyon 1, 2, 3, 4, 5, 6 unom na lamang. Okay. Ako mang hinaot o magpasalamat ta sa tanang kanang miduyog o kuan aning mitabang aning mga kuan nga mahimong malipayon ang mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom, labi na sa province katong nag-lead sa pagpanghatag sa ato ang DSWD headed by sa atong maabtik ug buotan nga si Ma'am Ann. Sa mga staff sa DSWD Matalom, daghang salamat nga kaniya. Moadto ta sa area kung diin nang hatag og mga financial assistance niya. Ako mang hinaot nga malipayon ang mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom sa pagkadawat sa ilahang pensyon. Iko pipi andam motabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Nagpasalamat punta sa ato ang Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban, mga konsehalis, mga kuan nga mi support pod sa ato ang pagpanghatag sa senior pensyon sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Iko pipi andam motabang sa lungsod ug serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maisusi sa kalambuan sa tungsod. Okay guys, moadto ta kung diin nang hatag og mga pensyon or last day ron sa pagpanghatag og mga pensyon sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. Okay, itong bisitahon guys kung unsay mga kahimtang or unsay update sa pagpanghatag sa mga kwan. Okay, ito guys, mo ni ato ang congressman o ato ang pinakabuotan nga mayor diri sa lungsod sa Matalom. Yes. Ito guys kung diin nang hatag og mga pensyon aglas deron guys, ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa tong lungsod. Okay, adto ta kung diin ang hatag og pensyon. Okay, ni guys kung ano ang area guys. Okay. Okay guys, mao ni kung diin ang hatag og pensyon diri sa lungsod sa Matalom sa mga senior citizen. Mangutan nato kung unsa nga barangay na ron. Okay. Asa nga barangay niyo? Santa Fe. Aglas nga lamang. Anong gibidyohan mo? Vlogger. Okay. Mo ni kahimtang guys. Guys, barangay Santa Fe. Okay. Busing. Okay. Barangay Santa Fe ang gipanghatagan karon nga kuan ko. Okay.
Ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan sa katawhan ug kalambuan sa atong lungsod. Okay. Ako naghangyo po sa taga Matalom nga ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban, mga konsihalis sa nagpalibot sa Team Pahulio. Okay. Iko Pipi ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, thank you o God bless. Ako nang hinaot nga malipayon ang mga senior citizen nga nakadawat sa ilahang pensyon. O good luck o God bless kanatong tanan Matalomnan.